Hello, kumusta madlang people? Mga kapuso, kapamilya, musta? I hope nasa mabuti kayong kalagayan guys, no? While listening or watching this vlog, yan na po ta guys, para sa atong paboritong handumanan sa usa ka awit guys. 3 episodes in 1 video. This is from November 18, 19, and 20, 2024. Nagkadaiyang storya guys, no, sa nagkalaing-laing mga binuhat ang atong madunggan karong adlaw. So mupakilig na po rin nato guys, no, mupakasuko o mupakatawa or muhadlok, dili mahadlok guys, kay wala man ay shy horror, no. This is love story lang puro guys. Og mao ni guys ang mga istorya nga inyong madunggan karong adlaw sa pizza 18 kaagi ni Eric guys. It's Eric and Merly love story nga gisabutan lang pala ni si Eric guys, no, sa duha ka binuhat guys nga mauyab og na diskubrahan ni Eric guys, no, nga giduwaan lang pala siya, no, gisabutan lang sa duha. Pero na fall naman siya kang Merly guys. Nahigugman na siya guys, nandot lang na, pero nahibawan niya guys nga gisabutan lang pala siya. So unsa ang bation ni Eric ani guys, no, masuko baga siya nga gisabutan raman ni siya guys, or pasagdaan na lang niya, no, ang bugso sa iyang damdamin kay na fall naman siya. Unsa pod ga ang reaction ni Marley ani guys, no, nga sila naman ni Eric nga gisabutan naman siya, ma-fall ga siya guys or biyaan lang kay diduwaan lamang. So mao na guys, no, ang istorya nga atong madunggan kang Eric guys, mura siya kuan guys, no, salida sa sinihan guys nga gisabutan lamang. Ang kabot daw. Ang guro din ha kabunan. Diha. Puro naman bugas kuno kumanggod. Sumutan na lang. Then sa pizza 19 guys, kaagi ni Rini o glossy. Si Rini guys na corner. Pa corner guys, kay di pa siya prepared guys nga magminyo. Pero pug sanon ang mga ginikanaan ni guys, no. O mo nang na corner siya. So unsa ga ang dangatan ni Rini ani guys, no, mapakasal ga siya sa babae guys, sa binuhat nga wa niya nagustuhan. Una lagi na guys, kinagara-gara magud siya babae guys. Ha? Pila man Josh? Pila daw? 5. Nginabuhi mo na ta guys, no. Anyway, kung gusto nyo ba dungan ang drama, paki-forward na lang guys. Forward na lang po. But magsugod ta guys in 5 minutes. Asa na bataan niyo eh. So na corner si Rene guys, no. So mo pakasal na lang ka siya sa babae guys or mudagan. So mao na guys ang madunggan ninyo kang Rene. Then pizza 20 guys kaay gini ni Ronaldo nga kaduha na minyo guys. So unsa man ga ang hinungdan guys, no, kaduha man siya ga minyo guys. Kaduha pa yun sa gikasal. Ngano man. Unsa man ga ang niagi ang gidangatan niya guys, no, sa unang kaminyoon guys, nagmalipayon baga siya or namatay baga ang iyang partner guys, no, kay kaduha man siya na minyo or basin gi-divorce. Ayan. Pero kay balon mo ko sa istorya guys, no, lang ako isulti ni Sodbon. Wala na trail guys, no, wala excitement ko akong istorya. So unsa po nahitabo niya guys, no, sa ikaduha niyang kaminyoon guys, nagmalipayon baga siya or simra bagha gyapon ang dangatan sa iyang unang kaminyoon. So ayan guys, no, mo na mga istorya nga atong madunggan karong adlaw. Nagkadaiya guys, no, nga mga istorya sa kinabuhi guys ang atong madunggan. So I think enough ng atong intro guys, no, magsugod na ang handumanan, the compilation guys from November 18, 19, and 20. Malipayong pagpaminaw kanatong tanan. Don't forget to subscribe, like, and share, and comment na rin. Thank you so much. Ano pa na sayang kaagi karon?
Mao kining usa ka lalaki nga taga Toledo City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasagan nga Rene. Bay Rene, kuyog ta. Asa man ta do? Na may kalingawan ron sa Pikas Barangay. Na, laag ta dito na. Na, kapoy mo ko doy. Ay, sig kapoy-kapoy diyan. Ang sama kay tiguang ka na. Ay, para ba? Samtawang ka. Mura magkagtiguang nga ng kalakiha. Dahil na. Magunsa man ta dito ba? Halan no. Mura magkagdi ulit tao eh. Manglaag lagi ta dito aron nga makauyab ta. Kay kung magpundo lang ta din sa atong barangay, di ta kauyaban ng kalakiha. Ha? Puro na to mga parenti ang namuyo din eh. Sige na ba? Sige, manglaag ta. Huwat ako ka diyo ta kay mag-ilis ko. Oh, do, nagkanang gwapa din ni Doy. Oh, di ba? Si? Gingnan bitaw tika. Malingaw ta din eh. Kay daghang kayong vitamin sa mata. Nga, asam ta ini ron nga, umtip kapunduhan. Na, dire. Ato to sunahan. Ha? Ato dito, kaya na ibangko. Nindutan yung pwestuha do eh. Pabor kita sa mga chicks nga mga gi. Ikaw ba? Puro na lang gid chicks nang nasa muna-una oy. Ang Samta. saming taong ka. Laki man ta do. Siyempre, chicks gitirada. Kadto siya do. Talawa. Noon sa ka? Naiduha ka mga chicks. Nagpaingon din eh. Murag nangita mo nagkalingkuran. Oh. Ato na yung diskartihan. Mga gwapa to da. Diskartir ha. Sunda ko. Ha? Hi mga gwapo! Ay. Hi mga gwaps. Pwede may malingkod di ha? Ikapoy naman gunya akong kaubag binarugod. Oh, sure, Mika. Magtindog lang ko aron nga makalingkod mo. Andali. Ayaw lang sad bigo oy. Dapat lang ko taninyo good. Oo, pwede na sab. Andali, lingkod mo. Thank you. Welcome. Thank you. Welcome. Ano sa may panganin niyo? Pwede mo yung mahibaw? Sure. Ako si Daisy. O gining akong kauban, mao si Adele. Ako din si Undo. O kina akong kuyog, si Rene. Hi, Ren. Hello. Siyak ha? Sama, siyak ka ron. Ato silang yatod? Yatod gani. Oh, siyak lagi ka. Siga mong gumata ni mo. Saba di oy. Natural nga to sila ihatod. Kung sa mga kayo, mura magkagdi laki. Hmm. Oh, paingon na sila na to. Dahil na, ato na sila ihatod. Nya. Sabot sa tabi. Asa may imo ana. Si Adil lang ako, Kunya si Daisy ang imo, ha? Di ko ganahan ng DC oy. Si Adil lang ako yatod da. Ay, yaw, naungsam taong ka, Ako may nagkauna. Hay. Sige na, ihatod na si Daisy, kaya akong ihatod si Adil. Magtag sa taron nga, makadiskarte ko. Layo pa din inyo Haris. Dol-dol na lang Ren, uy. Salamat nga, imo kong gihatod Ren ha. Okay Radis oy. Ganahan ba ako nimo kay hilumon ka? Ha? Kiyat mong Laki. dagway ng bayan oy. O kung manguyab gani ka nako, ako dayon kang sugtod. Oo sa? Dini lang ko Ren. Narang mo ay. Sige. Dayon sa amo uy. Ay lang ngayon, paulin lang ko. Ikaw good. Salamat sa paghatod nimo nako ha. Okay ra oy. Imo dining uyab imong kuyog ha, Daisy? Dili pa uy. Di ko uyab niya na yoy, amiga ramin oy. Si amiga ba? Ay kung patuwa ninyong kabuan ha. Kay di kuyog man ka sa kong anak. Uyab jud mo. Dili lagi may uyab pa. Ilam Daisy. Unsa man pangalan na, ha? Rini ko noy, Rini. Amo ba? Muna pangalan mo? Sige. Dadang imong mga ginikanan din ha. Ha? Kay sabutan na mo ang inyong kasal. Ha? Oh. Ayaw jud pag-ikyas ha? Ayaw jud. Kay ipahanting jud ka. Kinuo ko.
Ni resulta na mo sa inyong kalaagan. Nakatumong na mong tao nga burukin to. Si Undo mo kung nakaingon na to, ma. Kaya iya magipatod ako sa DC. Bisag di ko ganahan. Sorry gid ka bay ha? Sorry gid kayo. Anya, mag-menu na lang ka ini rin eh. Ha? Kaya gipatawag naman ko sa mga ginikanan na dis eh. Di ko pa, oy. Siya dili ka. Unya, ipaunsa man mo. Di pa ko gusto magminyo pa. Ug usa pa, ako'y gusto ng kiat kay nga DC, oy. Kiat ang naong nga to. Niyan sa lagi na nimo. Nya, gibaharan mga kakasayang amahan. Mulayas ko pa. Asa magudog ka paingon? Mato ko sa kong iyaan, ma. Sa San Carlos City. Mao din ay nahitabo ni mo dito sa inyo, Dong? O tiya, maong anilang una ko din sa inyo, tiya, ha? Mutabang-tabang lang ko din sa imong kananan. Sige. Huwag problema. Ate Maren, Ah, dara din mong ipapaningil na ako, tiyaw. salamat, Day Lucy. Oh, naman di kay kauban din hiti. Akong pag-umangkon gikan sa Cebu, si Rene. Dong, si Lucy, akong sinaligan din Hi, Lucy. Hello. Nga rin abot makadinis na gross, uy. Na-corner ka dito sa inyo, no? Ha? Ano nakatag-ano ka nga, nakorner ko dito sa among dapit. Uy, hala tinuod. Nakatagaan gid ko. Nakatag-an kayo, eh. Kahanggaw ko di ay. Kuan manggod. Nahibong lang ko ba nga nung naabot ka din sa Negros? Kay Cebu ba yung inyo ha? Kay kaming taga Negros. Ganahan, nagigay mo atog Cebu. Unya ikaw hinuon nga taga Cebu, niyanhig Negros. Maong nakaingon ko nga na-corner ka. Bitaw Losoy, nisabat ko sa amo kay miniunon kog babae nga di na ko uyab. Ug wa pa gyud ko gusto niya. Uy, kuya wagod. Lagi kuyaw kayo. Maong anilang una ko din sa ilang tiya kay lisod nag maminyo tag-ahat yun. Ren, kao na diri. Ay, onya na lang ko, Lucy kay doon ako gibuhat ini. Ako nalit iwasan ni magtrabaho, be. Kao na dito ka, kay mapasmonya ka. Salamat, Lucy. Noon sa magoy, gaan man yun kayo akong dibati kang Lucy. Nadutlan mo ko sa iyang kayo na ako. Ay, nahigugmar ka ako. Asa din si Lucy, tiya? Wala lagi ko kakita niya. Ito asa likod ay. Nakigatubang atong nanguyab niya. Ha? May nanguyab ni Lucy? Sugtala lang. Oh! Wala di ko'y gusto ni mo, Greg. Gaya sa buo ni mo, uy. Mamugos na yung tawa na. Anong di man ka masugot na ako? Nagwapo mga ko! Sus ka mo, giro, gidi mo, eh. Isa unsa pa ang kagwapo. Wala di ko'y gusto ni mo. Sugtala lang ko. Gina, Ay, sina. sa maka... Ay, ako gunit, TV. Bay! Oy. Bay, ay pamugos bay. Kung may gusto ni mo babay. Kapit ka man ka? Ha? Iya kong uya bay. Nga naman. Oo. Nga ka? Ha? Mong ayaw nagsamukas Lucy ha? Aron di ka makaproblema. Bisibat in taon si Greg, imong gihadlok. Aw, man ako to siya hadlo ka ba? Pabungbuang to siya. Piti gid siya nako. Ay, nga ni dool day ka? Ay, may tuyo unta ko nimo. Nya, ni nga mas tiya nga nakigistorya ka sa nguyab nimo. Lagi, uy. Ako na lang giatubang kisa mo kaayo, good. Digid mo lakaw. Gahi kig o. Mamugos yun, isang sa balibad. Uy, kadiyot rin di ay, time para good. Nga na imo mag-iingnan si Greg, nga uyab ta. Ako tong gituyo aron di nakasamuko niya pa. Kaya ang tinuod, nakagusto ko nimo, Lucy. Rene, Mao ni tinuod. Sa una pa lang ako pagkakita nimo. Gaan na kayo kung buot nimo. Hangtod nga nga na-develop ni o nahigugma ko. Hinaot nga dawaton nimo nga akong guma, Lucy. ang tinuod bitaw rin, no? Ganahan sab kaayo kanimo. Og,
Nagpaabot lang kung musulti kasi imong gibati din ako. Kung mo na, uyab na ta, ha? Or, gidawat ko ng imong gugma. Lucy, salamat kayo. I love you. I love you too. Laing dapit, makita ko ba ang babae nga ako'y kauban sa tibok na akong kinabuhi. Og sa pagkakaroon, may apo na mi si Lucy. Og padayon paghihapong lig-unon namo ang among relasyon. Di nila lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Sa kaaway. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Rolando. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubok. Okay, brother, kilo, okay. Ay, salamat. Kay kusog ang halin ron sa akong bikiri. Makabawi-bawi ko. Kaya itong usang adlaw, hinayin taon kaayo. Ya, Ronald! Magluto pa ka? Dili na day. Manira na lang ta. Aron nga makapauli sa pagsayo. Kay gikapoy naman ko. Okay, ya. Unya, kumusta man ang imong negosyo nga bakery, Ronaldo? Okay raman ma. Namasablin tayo na malit sa akong pahan. Magminyo pa lang unta ka do. Aron nakikatimbang sa imong negosyo nga bakery. Indot lagi ang tama pero unsaon man nga wa pa may babae nga miabot sa akong kinabuhi. Ayaw paghuwat na mo abot. Paning kaamot. Ma. Gusto mo sab si mama? Kinahanglan na tuod nga magbinyo nako. Kay basin og maulitawong guwang na hinuon ko ini. Kuya! Kuya Oh, Ronaldo! Hey, naunsa man ka? Ano dali man ka? Kuya, di utang balita, kuya. Ha? Nasunog ang merkado ug naapil ang imong bakery. Unsa? Unya, sa may plano ni Moron. Wa naman kay bakery. Manarbaho na lang ko ma. Asa masab ka manarbaho? Binila ko sa ato ma. Naman ko'y kailangan ay mga bikiri. Magpatabang ko nila nga makasulod kong trabaho. Salamat itaon kaya kasulan kong trabaho. Ay, iligin matag ang tinabuhi. Sa una may bikiri ko. Karon, trabahante na lang ko. Hi! Oh, Ikaw di ang bago namang kauban din, he? oh, miss. Ako rin si Alona. Ikaw? Ronaldo, Ronald na lang ako itawag ni mo, eh. Pero dili kayo tiguang paminahon. pwede ra. Bay Ronald, okay plano nga panguyaban si Aluna, ha? Panguyaban? Anong panguyaban man ako? Wakakabantay niya nga ibog kayo na si Aluna nimo, ha? Sabad ay, buot-buot sa gata. Tinuod laki. Pero ni kung makabantay na niya, nga mututok nimo. Ano siya? Mao nga ako pa nimo no. Panguyabi na si Aluna. I love you, Alona. Ronald, May chance ka kunin mo? nga nung mulimod man ko nga, sa tinuod lang, nakagusto man sad ko ni mo. Nga sa ato pa. Sa ato pa, uyab na ta. Oh, Ronald. Yes. Salamat. Salamat nun. Salamat kayo. Oh, nanawa, di ba gisugot kang Aluna? Lagi ba'y, lipay kay ko nga nagkauyab na mi. Unyaon sa pamigilay-ngayon-langayan nimo. Pag ninyo na mo, aron da kog agi. Pwede ra. Musugot ka nga magbinyat, ha? Ana raman gyapon papadungkod. Maong sige, magminyo ta. Salamat nun.
ko no kubi kay mo balik ko. Nalipay lang ko, day. Nahimo na kang asawa. Ako sa to. Lipay kay ko kay nakaban ako og buutan. Dali, Bi. Kay gusto na ko makaanak. Ay! Tinuday, mabdos na ka? O dong, wa na ko riglaha. Kung mauna, mahimon dili kong tatay ini. Dong Ronald, Day, doon sa mga. Asa ka? sakit naman akong tiyan dong. Mga anak na tingali ko. Dali, dadong ka sa ospital. Dali aras panahon dong sa. Walang ibaho eh. 7 na kabuok ang atong anak. Okay, day. Wala lagwa. Gusto kayong dagan sa panahon. Maog itong. Doon sa mga. Sakit man kayo ang akong tiyan dong. Ha? Kaya sa na? Taod-taod naman itong. Ako lagi yung kiagwanta. Di na maayo da. Wato tag-doktor ano na ito na may bawaan. Naa siya ay mayuma. Unsa? O kinahanglan siyang maoperahan. Kinuho ko. Aray! Sakit niya pala yung muntian, day. Bisag na opera na ka. O dong. Mangita ko kwarta, day. Kay mo balik na sa doktor. Mayo gani kay nakawam ko kwarta sa kong amigo. Kinahanglan nga mabalik din ko dito sa doktor. Kinahanglan nga badaan ako si Day Aluna. Nga ako marong anak, nagkila. Nganom ka ha? Dung, ang siya nitabo? Wanas mama. Patay na siya. Unsa? Pa. Oh, Dung Richel. Ay, tuyo ka na ako. Kuan pa ba? Kining patay naman yun si mama. O wa makay kauban din kay adto ni sa layo narbaho. May tingali nga magminyo kag usab pa. Ha? O kinsang siya ako minyuan. Kining na ako'y iplaila nimo pa. Basilig magkasinabot mo ini. Ha? Mo na kong gingon nimo pa si Jessa. Day Jess, akong papa si Ronald. Hi. Hello? Pa, niya? Unsa may tanaw naman Jessa? Butan siya Dung. Pero maulagi, bata man kayo. Ay, okay rin bata pa eh. Ang importante nga, ikasinabot nimo. Dung, Maong iglang-ilangay pa. Panguyabida yun. tinuod Jess. Imo na kong gisugot. Ronald. Unya, okay na nimo nga. Tiguang naman ko. Dili mo gud katiguang gud.
Hamtong lang. Unya, okay ra ka na ko. Oo, uy. Mas ganahan kog magawang nako ang lalaki. Unya, okay ra nimo nga ato na kang puyo sa amo. Magtipon ta, isip ba na og asawa? Ikaw. Unsa to imong gisulti, mablos na ka? Oh, Ronald. Mabdos na ko. Maayo noon. Maningkamot kog maayo day para sa kaugmaon sa umaabot natong anak. Ronald, sakit na kayo kung tiyan. Hala, pasig mga anak na ka. Aray! Dili, mga tutag ospital. Ha? Mabdos na pud ka? Oh, Ronald. Kasundanon pud nimo eh. Imo ning sa, kay dili makapabalibad. Mausab. Sige lang day. Maningkamot lang kog maayo. Aray! Padalianan! Ronald, unsay akong anak? Babae day. Oh. Naunsa man ka? Nga wa makamalipay nga nakaanak tag babae. Oh, special child ang atong anak. Unsa? Ronald, mabdos na sab ko. Mayong tag normal ang maabot na tong anak no. Kay lisod kay atiman og special child. Mag-ampo lang tadong. Nga normal lang umaabot na tong anak. Ronald, dili na sa normal ang atong anak. Unsa? Gamay kayo ang atong anak. Usa ra ka kilo ang timbang sa bata. Kinuo ko. Kinuo sa may akong sa... Ganong imo man kong gisilutan og ingon ini. Unsa man? Grabe ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi kay human may makaanak og duha nga mga special child. Napunan pa gyud og usa nga special child lang gihapon. Sa pagkakaron, grabe ang mga pag-antos nga ako nga giatubang. Ug bilaong paghihapon ko nga unta, akong malabangan ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power RMN. Kuya, si Grace, akong girlfriend. Grace, this is my Kuya Rob. Ang iyang fiancé si Mary. Hi, Grace. Hi. Sige na mo. Diretso na mo sa sud, aron nga magkakaon na mo. I hope kamustik gyapon ka sa plan. Yes, naibaw ko. Make sure nga imog yung mapa-fall nimo si Eric nimo. Og when the time comes, buwagi siya. Lagi, Mary. Naibaw ko. Dili kinahanglan nga balik-balikon pa nimo. Good.
Gusto lang di kang i-remind nga dako kag utang nako, Grace. Nahibaw ko. Pero what about ang kuya ni Eric, Sir Rob? Mahimo ba? Ayaw problemaha ang problema nako. Ang akong gipabuhat nimo maoy at na. Nakasabot? Oh, Nakita ta mo ni Mary nga nag-istorya ganina. Wala ka niya unsa? ha? Wa naman nga na di ay. Aware man ka nga ex na ko siya, di ba? Di ba, gisultihan naman ti ka. Oo. Nga na di ay. Ay kumpiyansa niya, ha? Naibaw kong doon na siya ilang intensyon sa akong kuya. Naibaw kong gigamit lang niya ang akong kuya aron panimaslan ko. Eric, Ay bawo man ko ba? Nga di gid niya love ang akong kuya. Makita na ko na sa iyang mga aksyon. Maong dili mayo nga mukumpiyansa ka at tubayhana. Dugay ako mo na abot. Ganina ako nagpaabot din nakigduhan pag-lunch si Eric nako. Oh, mao ba? Good. Oh, I can see nga marag nagkalawom na gid mo. I can't wait na mag-propose sa nimo. And then, mag-expect siya maayo, then boom! You're gonna reject his proposal. Mary, dili ba gud sobra ra kayo if paabuton pag ginato singon anak nga point? Sobra? Way sobra, Grace. Dili lalim yung gibuhat nako. Nakiguwag siya nako before sa adlaw sa among kasal. And mo ingon ka nga sobra pa? Sobra ra gyud? Pero nausab na siya. Pero ang sakit nga yung gihatag nako. Ni pagihapon. Mary, Maong ayaw gyud papabuang-buang nako, Grace. Naatay kasabutan. Dili pwede nga mo side ka niya. Mary. Nak, wa na lagi ko makakita nga muanhi si Mary. Gimingaw na ko niya. Kuan na nabisi lang. Kundili patungod anang imong ikagaw, nak. Wa na tingali ko ron. Ma, ayaw gud pagsulti, ana. Dako kaayo siya nga tabang nato, nak. Ilabi na yun nako. Siya mo'y nakapahospital nako. Siya mo'y itikpalit sa akong mga tampal para sa akong maintenance. Maayo gid kaayo siya nato, nak. Maugid, ma. Sige na, ma. Pakaway na. Basta ba, ha? Pagpakaayo gid og dali, inay, oh. Naundan-undan na biya kagbalik. Lord, pasaylo ako. Buotan kayo si Eric nako. Pero kiningtanan na. Kiningtanan nga akong gipakita niya pagpakaroon ingon lang. Diliot ako gustong pasakitan siya, pero dako kong utang kabubuton sa akong ikagaw na si Mary. Pasaylo ako, Lord. Babe, Eric, nga di bang gisapingan mo ko ni mga sinina ron? Gusto kong palito nimo ang tanan nga gusto nimong mauyonan para daghang kag kapilian karong Sabado. Ha? Unsang di na sa Sabado? Basta, it's a special day for me. Ha? Special day? Yes, Dili man sa ni mo birthday, ana, diba? dili. So, unsa man di ay? Secret. Unsa bay naa karon? Ganun na ang may party. Later na ibawar ka.
Pero for now, sugdan na nato ang dinner kay for sure gipanggutom na ang mga bisita, okay? Okay. By the way, you look so good, Grace. Thank you, Mary. Hi! Good evening, everyone. Nga nakatambong dyan din yung invitation. Huwag na ko nga daghan ang nibuong kung para unsa ni nga party. Apan sa di pa, gusto na kong tawgon akong girlfriend nga si Grace. Ako? Yes, please. Grace, ubanin ko din sa stage. Dali, babe. Thank you, babe. So, kanina ko siya maila-ila, feel na ko nga wag yung direction ng akong life. O karon nga niya na siya, lahi na yun. Murabag, naanay meaning ang akong kinabuhi ron. Eh, nakaingon ko sa akong self nga di na gid ako siya buhian pa. Babe, Grace, will you marry me? Babe? Babe, will you marry me? Yes. Yes, Eric. Yes. Thank you, babe. Thank you. Wa ka mo tuman og sabot. Dili na ko, ani. Ngano? Tungod kay mahal na nimo si Eric, mao ba? Tingali kalimot kasi mong mga utang nako, Grace. Utang nimo nako ang kinabuhi sa imong inahan. Nahibaw ko, Mary. Pero mahalan ako si Eric. Unsa? Oh, mahalan ako imong ex. Nakasabot ko nga sabot ni nako pag-una pero nagkadugay wala ko magkasabot sa kong gibati para niya. Buotan kayo siya nako, pinanggakay ko niya. Og mahalan ako siya. Bullshit ka! Kaagnaw ni mo, no? Unsay nitabo din eh? Eric? Eric, Unsay buti pasabot ini? igagaw na ko si Grace. O gigamit ng kaniya. Unsa? Eric, paminawaon ako. Please. Sa ato pa. Bisabutan lang day ko ninyo. Ha? Eric, paminawaon ako. Pamahawa mo din eh. Unsa nito mo din eh? Papahawaan ng mga bayana, kuya. Manggamitay na sila mga bayana. Unsa? Ngano niya ka? Nahibaw kong naglakot ka na ako. Pero unta masabtan ko ni mo ko doon sa gigikanan ako. Dakong sayo pa kong nahimo. Tungod lang sa usa ka higayon nga nasakitan ko. Daghan ko giamong karon. So tingali, naagin ako ang problema. Mary, Grace, sorry. Dili mo kinuta ko ingon ani pa. Mary, nakasabot ko ni mo. Pero the only way nga makamove on ka sa past is acceptance. Nahibaw kong sakit. Ug nahibaw sad kong dili unta akong angay nga musulti ni mo ani karon. Tungod kinahibaw kong nakatampo ko si mong kasakitan ron. Pero nahibaw ko, makakita pa kag lalaki nga deserve yun ni mo. Gwapa ka, sexy, right? Ug maayo kang tao. Nabiktima lang ka sa sayop nga gugma ka ni Adto. Maong naingon anak ka. Thank you, Grace. I-pray na ako nga ma-okay pa mo ni Eric. Ang magpalayo ko din nga dapat untadugay na akong gibuhat. Mary. Na-explain na ako tanan na, og nahibaw ko nakasako ni mo. Naala ni mo kung pasayloon ko ni mo or dili.
Pero gusto kong masayod ka, Eric, nga mahal ti ka. Mahal kayo. Grace, Nakukugsa. Ibaw ko, anak. Ganoon ta mo abot ang adlaw nga papasaylo ko ni mo. mahal ko nimo. Mahal kayo. Kung mao, magpakasal ta. Salamat. Salamat kayo. I love you. I love you too, Grace. Karon, minyo namin si Eric og naani umaabot nga anak. Og si Mary, ako nahibaw-an nga na minyo na siya foreigner sa gawas. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. So yan guys, ano na po nato na ang laing episode karong adlaw guys diri sa atong paboritong handumanan. Dungan nato guys ang kaagi ni Eric no nga gisabutan lamang guys sa duha ka babaye. Pero bisan pa man guys no, nagpadayon yapon siya guys no sa ilang relasyon guys kay love man nila ang usag-usa og naminyo gyud sila oy og nagkaanak og duha guys. So posible din pala guys no nga bisan og tumpo-tumpo. Di man yung tumpo no gisabutan lang guys. Gidulaan no nga pwede pala magkaseryosohon guys kay na kuan naman sila no tawag ani nadotlan naman good sila guys sa usag-usa. Nadotlan. Then sa pizza 19 guys kung nadunggan ang kaagi ni Rene baho mo ilaga sa sulod Di ba Josh? Nahilo manggod ni sa ilaga. Pero wala gyud ilaga bisan isa pero nangamatay tanan pero mula ginan uman to sa alcoba unsa pagkuha ana. Grabe. Ha? Pakat-kat. Gamay na kayo. O dali ra man na mauga kay init ba kayo sa ibabaw. Ugma uga na. Mo ganing nang laag ni karon. Butnig bulo-bulo, gabi na nakaabot. Salamat ta. Then ato na dawgan guys ang kaagi ni Rene guys no nga na corner sa babae guys no kay giduwaan ra manggod niya. Mao na lagi na guys, di lagi magduwa-duwa no sa babae kung dili prepared. Mo nang nagbasol gyud si Rene guys no mo to ni adto siya sa Negros no. Og didto sa Negros guys na ila-ilan niya no si Losi. Si Losi guys nga maoy nahimo niyang pinikas kapikas sa kinabuhi. Dili pinikas no, kapikas sa kinabuhi guys no. Og nakatagna ra ba si Losi guys no nganong naako no siya sa Negros nga nindot man tana sa Cebu no kay na corner ba daw siya. Natakatagna yun si Losi guys. Joke ra man gutong iya ha pero natinuod guys kay kitaan man gud na feel guro niya kang Rene guys no nga murag babaero. Nga babaero ni guys matong niingon dayon siya nga na corner which is tinuod ra bagyod kaayo no. Then sa pizza 20 guys tong nadunggan ang kaagi ni Ronald no nga kaduha na minyo. Kaduha na minyo guys kay sama sa atong nadunggan is nasakit pala ang iyang unang asawa guys no. Nasakit guys og mayuma. You know ang mayuma guys, unsa din na siya nga sakit iti. Hoy imna na Diyos sayang. Lami man na. Unsay kula po GSM na og kuan Diyos. Lami man. Pingis pangkatog na siya. May paawat ko nimo gabi Nado na mo. O, mangayo. Mangayo eh. Atikon. Lagay, balik mo ko na rin. Gat ka mo pare. Aw. Nag-inom naman eh. Isa na sagot ni mo, wala yung tagay dito. Then, sa pizza 20, mo na ito guys no, kaduhan ng menu siya guys, kay nasakit ang iyang unang asawa guys no, ug na nitaliwan ni sa laing kalibutan. Inom ka? O, di na. Manihapon pa man mi. Siyempre. Nagluto, naglungag pa mi.
Diri naman sa sulod, bawal man diha. Bawal sa gawas. Siyempre, oyal, samot pa kaya apit na alas 10. Mag-robing stricto na bayan na sila. Kung mag-robing ganito, no, kasabaan na po ko. Istoryahan na po ko, ani mo nang manghipos na yug ko. Ninghuman sa kong vlog, no? Kay sige sa lag-robing. Ay, nawa naman taani guys. Oy, but anyway, kung para nyo po muna nakasubaybay up to this part, thank you so much guys. Dari manggod guys, alas 9 pa lang. Wala ko na magtambay sa gawas. Nga no, gaha no, nga no, stricto man kaayo guys, nga unta. Wa na may pandemic. Di ba, wa na may pandemic guys. Nga no, mag inana man. Nya, o layo pa man po ang election. Campaign. Wala may mga election related violence na hitabo diri guys. Pero I think murag over guys na. Over mag-curfew nga, wala may mga daotang tao. So far, wala may mga crimes nga nahitabo guys. Higpitan man pag-ayo ang mga tao dito sa among lugar guys. Bisag alas 9 pa, di na pwede magtambay sa gawas. Uha naman to si Joshua. Tikon na ba to kayo? Tikon to kayo. Di na po to mabalik. So I think that's all for today guys, no, para sa tong compilation sa handumanan. Kung para nyo pa muna kasabay up to this part, thank you so much. See ya in my next vlog, no, in sa ugma na pod guys, para sa panibagong drama.